So good morning guys. So today is Saturday. September 7, 2024. Ikapulog angat dito guys. Alas 9 na karon kapin sa buntag. Sumudulog na ko guys. So kung ba nakagikan nagpalong og tubig, musakay ko guys. Ay! Musakya ko. Budlaya og dalagan ay. Uy, budlaya. Ilagay na yung panting budlaya kay tambok. Yay, larga. Asukiron. Gawas ko lang dari subik. Habang tubig ay dalagan. Init na kayo. West Mall. Hello everyone. So today is September. Asay oras, asay pitsaron Jing. September 7, 2024. So guys, napader sa dinanay ko pauban diri guys si Choki ay Choki si Iching ay nasuko siya. Magsugat daw ko na siyang mamagikan sa Oslo nangumpra. So idulhop siya guys. So actually guys, kanang nanapadari sa tindahan. Kanang nagpantay. So, maganap ko today. Kay nahuman akong pamlab pa. Unya kay duso tamo ang tubo na lupad akong kuan na mong gipagasan ni pakuno ang mga balde din naman. Ipasiran ako ni Bana. So, nanak ko dari guys. So, abang-abang ang maganap na ako today. Mga kabuang na ako today. So, stay tuned. Guys, kaontag mais. Napo kayo as iyong sa bukas. Napo pa guys maunta. Hapak. Ini kaya. Segas ba pwede mo magay ka ba ma? Ha, asma. Basta. Naamta. Nga sweet corn. Aso ba? Hello guys, you can napit andiri guys ay ka mushroom. So kani ba yung mushroom mo tubo no maagosto. So karon September na lagi na delay. Na delay yung flight tarot. So tanawa guys kung dili pa ni hugaw diring dapita guys, ako adyo ning kwan ang dami baya ni. Nara guys Suhong guys mushroom. Nindot kay ni siya kanang sapo sa utan ba din na ay kanang tanglad. Sus kanami ani niya mushroom. May mushroom guys. Mushroom. Hi guys. This is Chuki. Ya kata ko. Tano. Hi baby. Nabingahinga lagi ka Chup. Ano man na Chup? Naghingahinga lagi ka. Luya ba ning bata? Luya ng bata? Uy. Uy, asa mo dad una? Chuki. Chup. Hala, gidala na. Layo. Ay, so, niangat ko guys, kaya ito kumaniha po nila motherhood.
Kami ni Chucky, si Dinis isto na ulahi. Karon maurasa kay hapit na mag-alas 7 sa gabi. So, actually guys, kanang wala jugod mga masyadong ganap kay nagayang-hayang or ditaon ko dire sa among tindahan. So, mao to guys. Murag busog-busog pa man ko kay ipalitan man ko ni Habi og tempura. O fishball. May akong gisnacks ganiya. Wala mag dili pa gutom. So, mao to guys, moangat na ko. Kami ni Chucky. Guys, nga may bus oy. Gaan mig balas oy sa among siyalengan. Mga umta, bapas da ka na. Asa po dapit. Dia Jo. Ayo Chok, di mo lagi pag-awsa lagi na mana. Day. And that's all for today. So guys, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel o sa akong Facebook page o langga po. So salamat sa pagtanaw.